Proverbs chapter 29, verse 1. Karon mo basta uska verse lamang. Tanaman indog paliw para sa pagbasa pulong sa Dios. English yung nabasay kaduha karon buntag. Proverbs 29 and verse number 1. He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Siya nga sa makadaghan gibadlo nga nagapagahi sa iyang liog, sa kali malaglag, og nga walay kaayohan. I feel like we could add the word kana, og kana, meaning kana nga kalaglagan, kana nga walay kaayohan. Does that make sense in Visayan? Klaro ba kana? Og kana nga walay kaayohan. I feel like it's missing something there in the Visayan, pero basin dili. I forgot to ask you that earlier. Some of my message this morning is a little bit, ang mensahe karong buntag is more of a warning, pagpasidaan. Ang mensahe karon usahay, kita nga mga tao sa Diyos kinahanglan pasidanan, sa word pasidanan, we need to be warned. And kinahanglan ta pasidanan kabahin sa sala, pasidanan kabahin sa peligro kung ang tao magdesisyon mo biya sa kabubuton sa Diyos. Title of my message this morning, when God's patience runs out. Kung ang pasensya sa Diyos mahurot na. You say, Pastor Mike, does that ever happen? Did you just read the verse I just read? Ikaw ba nagbasa sa verse? He that being often reproved hardeneth his neck. We could flip that around too to make it easier for us to understand. He that hardeneth his neck, being often reproved. He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. The word remedy is translated kaayohan, meaning what na paglaong nga kining nga problema ayohon. That's what that means. Remedy is like kasalbaran. When God's patience runs out. Kung mahuro nang ang pasensya, ang pagpailob sa Diyos. Again po nata, dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Now, Father, would you bless the message this morning? Thank you for clearly guiding me to this truth yesterday, to give to our people this morning. Holy Spirit of God, would you empower me? Would you guide me? Would you use me? Please, God, work in our hearts. Lord, if there's somebody who's playing with sin and nobody knows about it except you, God, would you give them warning today? Would you pull them back to you? Would you pull them away from the dangers of sin? Holy Spirit of God, bless the message today. Fill me, God. I need you. I cannot preach on my own. Please, tabangin ko, Ginoo. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Sa akong first semester sa Bible College, nakapil ko sa klase gitawag Proverbs class, gitudlo ni Brother Alan Damley. Karon siyang pastor sa Oklahoma. Niyan ang panahon na siyang teacher sa among Bible College, Brother Alan Damley. Kanang gayud ko ni Brother Damley. Niyan ang klase, excuse me. Niyan ang klase na requirement nga kaming tanan mga students mo basa sa Tibok Book of Proverbs ikatulo. In that semester we had to read the whole book of Proverbs 3 times. That was good for me. Nindot kayo kana para nako. Proverbs is only 31 chapters, so it's 93 chapters. Pero nindot gayud kana para kanako nga bagong student dito sa Bible College. And ever since then, I've loved the book of Proverbs. Niyan nga klase na put requirement nga matag student mo pili sa uska chapter sa Proverbs, kinahanglan minimum 25 verses. Pero kinahanglan mo pili sa chapter og magtuon niya nga chapter dayon magsulata sa duwa ka thoughts or duwa ka kamatuoran nga nakita na to sa matag verse. Well, I read, nagbasa ko sa Tibok Proverbs the first time. And when I finished, nagpili ko sa Proverbs chapter 29. Kanang chapter nga ako magtuon o mag-study matag verse o magsula, duwa ka kamatuoran gikan sa matag verse. So, when I started, ang unang verse nga kinahanglan ko mutuon was our text verse this morning. He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy.
Siya nga sa makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog. What does that mean? It's the same idea as gahig ulo or gahig ka sa kasing-kasing. Hardeneth his neck. Dili ka makasugon ako. That's what it means. Hardeneth his neck. Hardens his head. Hard of heart. It all means the same thing. Rebelyoso. Masukihon. Masukihon, di ba? He that being often reproved and hardeneth his neck shall suddenly be destroyed in that without remedy. Siya nga sa makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog sa kalit malaglag o nga walay kaayohan. Now, wala ko'y idea, wala ko na inumdum sa mga truths nga gisulat na ko para sa akong report niya na nga klase. But this morning, ganan ko nga kamo mukita, kamo magmatikod sa uska kamatuoran nga klaro gayud nining a verse. English una. God's patience has a limit. Ang pasensya sa Diyos naamanggod ang limitado. Now, tinuod gayud. Ang atong Diyos, long-suffering kaayo. What is the verse? Basahin is mainantoson is long-suffering, di ba? Ang atong Diyos, long-suffering kaayo. Dugay kayo siya mo anto sa atong maod nga batasan. Pero, naay limitado. Naay katapusan. Listen, it's long-suffering, not eternal suffering. Are you listening to me this morning? Turn with me to 1 Peter chapter 3 and verse 20. 1 Peter, New Testament man, si Peter nagistorya dere, kabahin sa panahon ni Noah, daw tanggayud ang mga tao. The Bible says they were disobedient, dili masinugtanon, rebelyoso, masukihon sila. 1 Peter chapter 3 verse 20. 1 Peter chapter 3 verse 20. Kung nanas, amen? I'll give you another second because Proverbs is far from 1 Peter. Give you another second. 1 Peter chapter 3 and verse 20. Kung nanas, amen? Here we go. Which sometime were disobedient. Meaning, ang mga tao, nag-story gikan sa verse 19, nagsumpa ang verse 19 sa verse 20. So, which sometime the people of the time of Noah were disobedient. When once, watch carefully, when once the long suffering of God waited in the days of Noah while the ark was preparing, wherein few, that is 8 souls, were saved by water. Bisaya. Nga kaniadto, dili masinugtanon, meaning ang mga tao niyang panahon na dili masinugtanon, sa diha nga sa makausa ang pagkamainantoson sa Diyos, watch now, nihula. Pero unsa kadugay siya naghula? Diha sa mga adlaw ni Noah, samtang ang arka ginaandam. Sa diin jutay nga sa ato pa, 8 ka kalag ang naluwas pinagi sa tubig. So, dali ang Diyos nag-story kabahin sa mga daotang tao nga nagpuyo sa panahon ni Noah. Daotang gayud sila. And God was long-suffering. Bisan daotan sila. Now, stay with me for a minute. Diyan sa panahon ni Noah, daotan ba ang tao? Yes or no? Daotang gayud. Ang Diyos pa, long-suffering o dili? Long-suffering kaayo. How long? 120 years. 120 years siya naghatag kanila sa oportunidad nga maghinuso nga nagbalik sa Diyos gikan sa ilang kadautan, naganto siya sa ilang kadautan dugay man. Pero sa diha nga si Noah sulod na sa arka, ang Diyos nagsira sa pultahan ug ulahin na. Ang pasensya sa Diyos nahurot na. Nahurot na. But Pastor Mike, wait a minute. What about God's mercy? Dili ba ang Biblia nagingon nga ang kaluoy sa Diyos maglungtad hangtod sa kangturan? Yes, it does. Say, but Pastor, that doesn't make sense, Pastor Mike. How is it possible nga ikaw nagingon ang pasensya sa Diyos mahuro, pero ang Biblia nagingon ang kaluoy sa Diyos maglungtad hangtod sa kangturan? Well, let's go look at it. Turn with me to Psalm chapter 136.
Psalm 136. This is a very famous psalm because matag verse sa chapter, magtapos sa priyo nga phrase? I don't know how to say that exactly. It ends in the exact same words. Every verse has the exact priyo manggod. Matag verse, priyo manggod sa katapusan. How about that? Something like that. Psalm 136 and verse 1. Psalm 136 and verse 1. Kunana, say amen? Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Oh, paghatag og mga pasalamat ngadto sa Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang galooy nagalungtad sa kahangturan. Now, kung ikaw mo uli ug mobasa nining tibok nga chapter, mukita ka matag verse magtapos sa priyo nga paagi. Ang iyang kalooy nagalungtad sa kahangturan. Sa kahangturan. So, Pastor Mike, how can you connect those? Ikaw magsulti, ang presensya sa Diyos pwede mahurot, pero ang kalooy sa Diyos maglungtad hangtod sa kahangturan. How do you connect those two? How do we say in English, reconcile them? It's a good question. It's a good question. Let's see if we can figure it out. We'll stay in the same chapter here. Let's go down to verse 10. By the way, that statement is in the Bible 41 times. His mercy endureth forever. 41 times. So let's look at verse 10. To him that smote Egypt in their firstborn, for his mercy endureth forever. Ngadto kaniya nga mihampak sa Ehipto diha sa ilang mga kinamagulangan kay ang iyang kalooy nagalungtad sa kahangturan. Now wait, whoa, hold on. Ang Diyos nagpatay sa tanan kinamagulangan nga anak sa tibok nasod sa Egypt. And then God says, for His mercy endureth forever. Does that sound like mercy to you? I am going to mercifully kill your child. Di ba? Why claro? Allow me to illustrate. June, Carl, John Michael, Alisa. Ali, put your stuff down. Here's two of our guapo young men from Santa Cruz right here in the Pitan. You stand right here. Now you, sir, are going to be the Egyptians. So who are you? No, you're not June Carl. You are the Egyptians. Kinsa man ka? Egyptian. You are the Egyptian. Ang mga Ehiptohanon, si June Carl. So dali na ka, June Carl. Ikaw ang mga Ehiptohanon. Tautan gayud ka, bangis, walay kaluoy sa imong mga ulipon. Ha? Now, ikaw ang mga Hudeo nga ulipon sa Egypt. So you are the Jews. Ikaw ang mga Hudeo. Kinsa man ka? Wa siya kabalo, kinsa siya. Magampot ta para niya. Hi. Si Pastor Mike bangis kayo. Okay. So what does the Bible say here? Ang Diyos nag-focus siya sa kalooy sa Diyos. Dayon sa tunga-tunga sa chapter, siya nagpatay sa tanani ang mga anak. Kalooy ba? O kalooy gyud? Kalooy gyud. Kalooy nga to kanila, dili kanila. Do you know what that tells us? Ang Diyos kinahanglan magpili kinsa hatagan sa iyang kalooy. Kay dalit tanan. It was merciful to them, but not to them. Tungod ang Diyos naggamit niya nga hampak aron makapalingkawas kanila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. So malaloy ang gayud dere wala. Look at the next verse, verse 11. And brought out Israel from among them, for His mercy endureth forever. Ug midala pagawa sa Israel gikan diha kanila kay ang iyang kalooy nagalungtad sa kahangturan. So what does this tell us? Watch carefully. God, let me say this in English first, then we'll put it in Visayan, okay? God's mercy never fails. But not everyone receives His mercy. Ang kalooy sa Diyos dali gayud mapakyas. Pero wala gyud siya nagsaad nga ang tanan tao mo makaangkon sa iyang kalooy. Ngano wala si kalooy? Ngano ang Diyos walay kalooy kanila? Because they were the enemies of His people. So ang Diyos kinahanglan mo pili. Ako maluluyon, ni kinsa? Siya, sila, or sila? Ang Diyos nagpili kanila. Are you listening to me this morning? God is picky. Masap niyo, picky? Pilian? Kenapa? Pilian?
Ang atong Diyos, pilian siya, kabahin, kinsa makadawa, kinsa makaangkon sa iyang kaluoy. Kay dili manggurang tanan. Now, don't misunderstand me. All of us receive God's mercy. Buhi pa ka, ang Diyos naghatag ni mo kaluoy. Wala pa siya nagbutang ni mo sa impyerno, ang Diyos naghatag ni mo kaluoy. But, God doesn't promise His mercy to everybody. Turn with me to Psalm chapter 103. Thank you, gentlemen. Pwede mo maglingkod. You're a wicked taskmaster. Psalm 103 and verse 10. Psalm 103, Psalm chapter 103 and verse number 10. I'm saying today, ang kaluoy sa Diyos dali gayud mahurot. Pero dali siya mosaad nga mohatag sa iyang kaluoy ngadto sa tanan. Psalm 103 verse 10. Psalm 103 verse 10. Kung nasa, amen? He hath not dealt with us after our sins, nor rewarded us according to our iniquities. For as the heaven is high above the earth, so great is His mercy toward them that, what? Fear Him. Siya, wala mitagad kanato sa subay sa atong mga sala. Ni miganti kanato sumala sa atong mga kadautan. Kay maingon nga ang langit habog ibabaw sa yuta, sa ingon kadako ang iyang kaluoy ngadto kanila nga nahadlok kaniya. Now let me just take a time out right here. Wala ko nag-istorya karong buntag kabahin sa kaluwasan. Ang kaluwasan available ngadto sa tanan. Kini walay labot sa kaluwasan. Kung naluwas na ka, gidawa na ka sa kaluoy o grasa sa Diyos, naluwas na ka, maluwas ta pinagi sa buha, way labot maluwas ta pinagi sa pagtuo, way labot ang buha. It's very bad when you're speaking in two languages, masayop ka, heresy gayon! Wala ko nagwali kabahin sa kaluwasan, nagwali ko kabahin sa Kristohanong kinabuhi, human sa kaluwasan. Ug ang Diyos, dali mo saad sa iyang kaluoy sa tanan. Nagiyon dere, so great is His mercy toward them that fear Him. Sa ingon kadako ang iyang kaluoy ngadto kanila nga nahadlok kaniya. Kinsa, I don't want to say this. Who is promised? Kinsa gisaad or gisaadan? Stop. Say that for me. Oh, they changed the D to an R. I've never heard that word, but I understand. Kinsa gisaaran. Kinsa ang gisaaran ang kaluoy sa Diyos. Komplikado gyud ang sentence. No, kinsa is not ang. I don't know how to say it. Sabtan ninyo. Who does God promise His mercy to? Sila nga mahadlok niya. Why do I speak in Visayan? Why do I preach in Visayan? You guys understand the English. Good night. Nosebleed cold. I have a question for you today. Si Pharaoh ba nahadlok sa Ginoo? Dili. Turn with me to Exodus chapter 5 verse 1. Let's look at the story a little bit. Exodus chapter 5 verse 1. Well, Gladys, the meat did the trick. I feel better. I'm preaching heresy, but I feel better. Exodus chapter 5 and verse 1. Exodus chapter 5 and verse 1. Kung nasa, amen? I'll give you another second. We're back and forth all over the Bible today. 1 Peter, Proverbs, Exodus. Nindot kayong tibok Biblia. Amen? Exodus chapter 5 verse 1. Kung nasa, amen? Here we go. And afterward, Moses and Aaron went in and told Pharaoh, Thus saith the Lord God of Israel, Let my people go, that they may hold a feast unto me in the wilderness. Bisaya. Og sa pagkahuman, si Moses ug Aaron misulod ug misugilon sa Pharaon. Sa ingon nagasulti ang Ginoo nga Dios sa Israel. Tugot nga akong katawhan nga moadto aron sila makahimo og usa ka pista ngani kanako diha sa kamingawan. Tanawa ang tubag ni Pharaoh sa verse 2. And Pharaoh said, Who is the Lord that I should obey His voice to let Israel go? I know not the Lord, neither will I let Israel go. Ug ang Pharaon miingon, Kinsa bang Ginoo nga ako gayud motuman sa iyang tingog sa pagtugo sa Israel nga moadto? Ako wala makaila sa Ginoo, ni ako motugo sa Israel nga molakaw. Did Pharaoh fear God? Nahadlok pa siya sa Ginoo? Di gyud. Wa ko kaila sa kinsa man ang Ginoo. Di siya makasugo-sugo nako. Ako ang hari. Di ba?
Si Pharaoh walay kahadlok sa Ginoo. Balik-balik nakita na to ang Diyos. Ang Pharaoh. Si Pharaoh nagpagahi sa iyang kasing-kasing. Batok sa Diyos. Masukihon siya. Batok sa Diyos. And what did we read in our text verse today? He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Siya nga sa makadagang ibadlong nga nagapagay sa iyang liog sa kalit malaglag ug nga walay kaayuhan. Kanak gayud ang naitabo ni Pharaoh. Kanak gayud walay kahadlok sa Dios o gihukmang gayud siya sa Dios. Iyang tibok nasod, iyang tibok empire. Diha sa panahon ni Moses, ang nasod sa Egypt, ang pinakagamhanan nasod sa tibok kalibutan, human sa 10 plagues, what that be? Pulo ka hampak na daot gayud ang tibok nasod, iyang tibok economy, ilang kasundalohan, tanan naghuba gayud kay nganuman. He that being often reproved and hardeneth his neck or his heart or his head shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Kana nga walay kaayuhan. Sa diha ang tubig sa Red Sea nagbalik, it was over. What na'y paglaom para nila. The patience of God ran out. Oh, I forgot. Ruth, do we have an umbrella in the car? I totally forgot. I wrote notes and then I don't have an umbrella. Do we have an umbrella anywhere on property? Anybody have an umbrella? Kinsa na yung payong? Pwede ko mahulam sa payong? Kinsa na yung payong karon? He? Hami na kay payong? Pwede ko mukawa sa imong payong? Wala ko nagsulti hulam. Kawa ra. Salamat. Ganahan ko ni ini. Salamat kayo sa regalo. Sige. Butang kaayo si Jaime. Ganahan ko niya. Dali, manggi hatagong gayod. Salamat sa Ginoo. Amen. Alright. Ang atong text verse karong buntag nakastorya kabahin sa rebellion. Dili sa lara. Rebellion. When you know what God wants you to do, and you say, I don't care. Kung kabulog ka, unsay gisugo sa Dios o ikaw musulti, wa ko'y paki. Ako makapaandar sa akong kaugalingon kinabuhi. God says, you're hardening your neck. Nagpagahi ka sa imong liog. And rebellion always shows a lack of the fear of God. Ang pagkamasukihon kanunay mo pakita nga nakulangan ka o kahadlok sa Diyos. Can I show it to you in the Bible? Let's go to Psalm chapter 36. I don't have it in my outline, so ako put kinang mag-turn. Psalm 36 and verse 1. Psalm 36 and verse 1. Psalm 36 and verse 1. Psalm 36:1. Kunana, say amen. The transgression of the wicked saith within my heart that there is no fear of God before His eyes. Bisaya. Ang kalapasan sa dautan nagaingon sulod sa akong kasing-kasing nga walay kahadlok sa Dios sa atubangan sa iyang mata. Say possible niya na. He says, ang kalapasan sa dautan, nag-istorya kanako. Kung ako mukita sa dautang tao, dari sa dapitan, nagkinabuhi o diha sa tanan sala. I'm talking about the wickedness that happened last week during the triathlon and the wicked activities over at State U. Ang tanan kadautan. It's amazing. Gi-cancel ang mga services Domingo sa buntag, kay bawal ang pag-drive, pero sa hapon, na thousands of young people dito sa State U para sa tanan kahugawan. Tinood ba? Kanagayon. Ako musulod ninyo sa problem. Nag-electa sa mayor nga walay pulos. Kana ang problema. Am I allowed to say that? Bawal ba?
Say, Pastor Mike, you shouldn't talk about. The pastor's supposed to tell the truth. I don't care what people think. Pastor, pusilon ka. Basin. Nagalekta sa mayor nga hunahuna, English. He thinks the way to lead a city is lingaw-lingaw kanunay. And you know that's true. I'm sorry, that's folly. Folly. But when you look at the wicked people who are leading our young people in this city into wickedness, ang ilang kalapasan makasulti kanato. David said, it speaks to my heart. Kung ako mo kita sa kalapasan, diya sa kinabuhi sa dautan, kanamo sulti na ko sa kamatuoran kabay niya, wa siya nahadlok sa Diyos. When you see someone na, wa ko'y pakit unsa gisugid sa Ginoo, maglingaw-lingaw ra tao, okay naman. That's rebellion, and it shows walay kahadlok sa Ginoo diya sa iyang kinabuhi. Are you listening to me this morning? And who does God promise His mercy to? Sila nga mahadlok sa Diyos. Can I give you a very simple but powerful illustration? Jomar, come here. Pili ba? Nindo para ni Jomar. Cute kaayo. Magsakto gyud para sa iyang burong. Okay, now you hold this. Don't put it over your head. Hold it right here. Dere naman. Okay? Kini ang panaglitan sa kaluoy sa Diyos. Kung tao mahadlok sa Ginoo, na siya ilalom sa payong sa kaluoy sa Diyos. Pero kung mag-decision ka magmasukihon, you step out from under the umbrella of God's mercy. Ug ang Diyos taas pa siya sa pasensya. Ang kaluoy dali gayud mahurot, pero ang pasensya mahurot man. When you say, I don't care, kung ikaw magsulti, wa ko'y paki, I will run my life. Ako mo paandar sa akong kaugalingon kinabuhi. You have stepped out from under the umbrella of God's mercy, and God's judgment is coming. Salamat. I'll give this back. Hatagi si Brother Jaime. Aron dali siya masuko na ako. Minaw na ko karong buntag. Dako kayo ang kaluoy sa Diyos nato sa Kristohanong nga nahagbong hangtod siya mahimong rebelyoso. Did you understand what I just said? Sakto ba ang grammar? Sa'yo pang grammar, sakto? Sakto. Hilong kayo. It's real quiet all of a sudden because daghang Kristohanan na ay mga area sa ilang kinabuhi. Sila nagsilti, Ginoo, ako mo tugyan nimo. Ni ining area, pero kana ako ayamo hikap niya na, Ginoo. Diba? Ginoo, ako mo hatag nimo sa Domingo sa buntag para sa pagsimba, but you can't touch my music. Ako maminaw sa music nga ganahan ko. Wa ko'y labo ron sa imong gihunahuna. Rebelyoso. God, I'll give you my tithes, but don't you touch my movies. Ako magabantay bisan unsang movie nga ganahan ko. Wa ko'y labon sa walihon ni pastor. Ampin kayo. Ampin kayo. You're hardening your neck. Nagpagahi ka sa imong liog. Ang pastor mo tingdog, magwali, kabayan sa paligro sa ilimnon. O ikaw mo kaya na akong gamay nga ilimnon? Kaya kamay ra? Kaya na ako? You be careful, you're hardening your neck. You're hardening your neck. Ang pastor magtingdog, magwali, kabayan sa paligro sa kalibutan ho nga uyab relasyon. Ikaw mo okay naman ko. Dili ko maburos, just lingaw-lingaw gamay. You're hardening your neck. Nagpagahi ka sa imong liog. Kung pastor mo tindog mo wali, ang mga lalaki dapat mag-slack, sa mga babae dapat magsayal. Ikaw, pastor, wakabalo. You read the Bible yourself. You read the Bible yourself. Siya nagsulti ko. Ayaw mo suko na ko karon.
Ako nagplano, nagwali ka ba niya na? Accident na lang. Paminaw na. Ayaw magpagahi sa imong liog. Kung pastor mo tinog, mawali ka ba sa peligro sa pag-apil-apil sa pagsayaw sa eskwela? Huwag ka maghunahuna, pero maulaw ko kung dali mo apil. Okay naman ko. Daghang batanon naghunahuna niya na. Okay naman ko. Sa katunga sa school year, nag-undang na sila sa simbahan, nagsayaw gihapon sa eskwela. I'm gonna make a statement in English and I'm gonna put it in Visayan. You cannot be a part of a fleshly dance team and be right with God. It is not possible. Dili mahimo ikaw mo apil sa unod-nong nga pagsayaw ug magpabili matarong uban sa Dios. I don't care if the whole culture dances. It's wrong because it's fleshly. And the flesh battles against the spirit, and the spirit against the flesh. How we doing this morning? Kamusta ta? See, our problem is we think, nagsimba ko, so masinugtanon ko sa Ginoo, dahil magbaliwalat ta sa klaro nga pagtulo sa pulong sa Diyos. Kung pastor mo tindog mag-warn ka ba sa kalibutan hong nga music. And by the way, that's not just young people. Kung pastor mag-warn ka ba sa K-pop, o bisan nun sa ilaing klase sa pop. Huwag ganahin ko sa soda pop. Lamig kayo. Pastor mag-warn ka ba sa love songs? English, Tagalog, Bisaya, I don't care. Kalibutan hon manggod. Ug mo palayo ni mo gikan sa Ginoo. Well, there's some nice Christian love songs, but those aren't the ones you listen to on your phone. We've even translated a few into Visayan. Daghang dili ang batanon ra. Ang mga hamtong pod. Malingaw sa unsay ang gipaminaw dere. Star 95, unsay tawag? Ha? Pero 90s, 80s ang young music. Nalimot ko sa ngalan sa radio station. Star. Ha? Star Radio, Star FM, kana ba? O daan ang mga love songs. Di ba? Dali sama sa rap karon, dali kahit gayod, kalibutan hong gyapon. Hey, by the way, Truth Baptist Church members, be careful with your ringtones. Naka dito nagsangyaw sa kalit lang imong phone. Maulaw na ka. Tinood ba? Magduol sa pastor. Pastor, nako'y pangutana. Uy! Nako'y suggestion. Pili ang lain ringtone nga dali kalibutanon. Wow! Amazing idea, di ba? Kristohanon ko akong ringtone pod, Kristohanon. Hello, pero Pastor Mike, ganahan ko sa lain. Siyempre, kayo kalibutanhon ang imong kasing-kasing. May buntag sa tanan. Aren't you glad you came to church today aron maigol gayud sa isog nga mensahe? Naigugma ko ninyo. Kamay. Alright, sige. I'm saying today, be real careful about hardening your neck. Di ko mabalik niya ng simbahan. Nagpagahi ka sa imong liog. Makapil ka sa laing simbahan ay daghang dari sa dapitan. Pero mga pastor talawan. Dali gayon magwali ka ba sa sala? Ang Ginoo na gugma nimo. Wasay labot unsay mong gisutan basta lang na gugma ka kaniya. Bakakod! God cares! Ang pastor dali gayon musulti nimo, ang imong pastor wala na gugma nimo. Interesado siya mas daghang membro aron mas dakong offering. You'll notice something. Si Pastor Mike, dali magsulay mo padako sa offering. Kung ikaw mag-undang, dali ko mo nawala ang iyong offering. Wag ko kabaloon sa imong offering, dali ko mo ihap.
O bisan kabalo ko, di yun kung mag-change, bisan usa ka pulong sa akong pagwali. Para sa paghawid sa imong offering. Dada ang imong offering sa laing simbahan, wakway labot, di ko mutugong mga membro mag-control sa akong pagwali. Welcome to Truth Baptist Church. He that being often reproved and hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Siya nga sa makadaghan, gibadlong nga nagapagahi sang liog, sa kalit malaglag, ug nga walay kaayuhan. Can I tell you a story? We'll be done. Nako higala dito sa Dumaguete. Yung ngalan si Eric. Manggibuhatong gayud si Eric. Did you ever know Eric? Kaila ka niya? Igagaw ni Daisy? Oh, I know. I'm going to tell a story. Pero, igagaw ba? Ni Tata. Igagaw ni Tata. Igso ni Tata. So, uncle ni Daisy. Okay. Nako higala. Yung ngalan si Eric dito sa Dumaguete. Makugihon gayud siya, manggibuhaton. I mean, what good siya katapulan sa yung tibok kinaiya. I never knew any, abtik kaayo siya, he was a good guy. Naluwas siya sa laing simbahan, dayon nag-transfer siya sa amo at dito sa Dumaguete, pero nasa mga naandan sa yung kaagi. Uban sa yung mga naandang elimnon. Pipila ka bulan, miyagi na og nasayop siya na nahagbong pabalik sa pag-inom. Dayon, kung nag-start na, nagpadayon ra. So, nagpadayon siya sa pag-inom, dayon, nag-invite siya sa laing mga batanon sa among church, mukuyog niya sa pag-inom. Naiduwa ka laing lalaki sa among church. Bago pa sila naluwas, besim 1 year na, nakapil sila sa mong Bible Institute, Bible students na sila, o siya nag-invite na silang duwa mukuyog niya sa pag-inom. By the way, let me just say, that's dangerous. Kung ganahan ka mangahas sa imong kaugalingong kinabuhi, diha sa pag-backslide, diha sa pagpalayo, gikan sa Ginoo, pwede na lang. Pero kung ikaw mag-decision sa pagdala sa laing membro uban nimo, naagayud ka diha sa paghukom sa Diyos. Paminaw nining a verse. Find it here. It's in here somewhere. Hold on. Proverbs 28:10. Akora. Whoso causeth the righteous to go astray in an evil way, he shall fall himself into his own pit, but the upright shall have good things in possession. Si bisan kinsa nga nagapahinabo sa matarong sa pagkahisalaag diha sa daotang nga dalan, siya mismo mahulog ngadto sa iyang kaugalingon gahong. Apan ang matulid, makabaton og maayong mga butang diha sa pagpanag-iya. Paminaw na ko karong buntag. Delikado kaayo. Kung matintalan ka, o ikaw mo balik sa kalibutan, o ikaw magsulay mo, dala og lain uban nimo, ampin kayo. Ang Diyos na yung bantay ka. You be careful. God's watching. Pero siya nag-invite nila og silang tulo us kagabi nahubog yun. Siyempre, sila mga Bible students, sakpan sila. Ang pastor nakakaton. Ang mga membro nakakaton. O ang duwa ka Bible students, kami nakatabang nila. Nagpabalik nila sa simbahan. Siyempre, naulaw sila. Pero kami nagbalik lang sa simbahan, balik sa pagpangalaga sa Ginoo. Sila nag-angkon sa ilang sayop. O nagbalik sila sa pagpangalaga sa Ginoo. O, nindot kayo. Pero si Eric maulaw gayon. Dili siya gana mo balik sa simbahan kay maulaw siya. By the way, ang kaulaw, dali ang mayong rason nga magguba sa tanan kinabuhi nga napa. Sayang, maulaw ko mabalik sa Diyos. What? So muguba ka sa imong tibuok future tungod maulaw ka mo balik sa Diyos, maulaw 1 week? So muguba ang tibuok kinabuhi, buwang. Pagkaluoy. Dili siya na mo balik. Nainumdum ko ako nakabis niya dito sa yung gasolinahan. Nag-work siya sa gasolinahan. Nakabis ko niya. Ug friendly pa siya, nag-smile. Medyo subok pa siya. Tungod nag-uul pa, kabayan sa yung sayo. Balik na lang sa simbahan. Busy kaayo ko. Nag-work yapon. Nagdagang alibay. Kabalo mo mga alibay. Kinang kamaturan. Kung ganahan ka magsimba, pwede manggod. Bisa usay kinang mag-work, nakasabot ko niya na. Pero ang kamatuoran,
ikaw ang tao nga gana mo simba, makahimo sa paagi nga magsimba. Oh, busy ko, dagang alibay. 2 or 3 weeks later, siya ug iyang pamilya gapuyo duo sa suba dito sa dapitan, ang suba nagikan sa babaw sa bukid. 2 or 3 weeks nilabay ra. Kusog kaayo ang ulan dito sa bukid. Wala nag-ulan sa Dumaguete. Dito sa bukid ra. Basing gamay ra. Pero kusog kaayo. Og naibaha sa suba. Pipila ka semana later, after that, nagmotor ko dito do sa suba aron mukita sa kadaod ikan sa flood. I saw a boulder. Nasabi niyo boulder? Dako gayon ng bato. Nakakita ko sa boulder. Walay joke. Kini ang kadako. 1/4 sa auditorium dere. Ang suba nagbuno kaya nga boulder. Just threw it down the river. Ang baha. Kusog kayo ang baha. It was throwing rocks the size of houses down the river. Huge flood. Niyan ang adlaw, Sabado sa buntag, ang pamilya, ang parente ni Eric, nagsimba gihapon sila nagbiya sa ilang balay, aron mo pil sa Saturday sowanin. Nag-ato na sila sa simbahan para sa sowanin. Wala sila dito sa balay, sa ang baha ni abot. Naguba ilang balay na sila sa sowanin. Ang Diyos mag-bless sa faithfulness. Pero sila, wala na. Si Eric, siyempre, wala siya nagapil sa sowanin. Naglaag-laag siya uban sa iyang barkada. Sila nakakita ang baha padulong. Nagsulay sila, nagsaka sa kahoy, sa coconut. Tulukabok sila. Ang yung unang higalat nagsaka, ikaduha nagsaka, siya nasa ubos. Dali! Ulahin na. Naanod siya. That night, ang young igsoon o brother-in-law, nag-start sila nangita kaniya kay wa sila kabalo. Asa siya. Nainom ng grayud ko ni Una sila nagbista sa mga hospitals, wala. Ngayon nagbista sila sa mga morgue. Niyato sila sa morgue. Ang tao naging, naitaw dali, wala pag-i-identify. Nagsulod sila, naglantaw si Eric Manggod. Wala siya nag-drown. He got crushed by 2 trees. Naikahoy. I don't know how to say that in the sign. It crushed him. Nasab niyo crush? Nabangga. But it crushed right here. Kipatay gayud siya diya sa baha tungod mga dakang kahoy pud na naputol. Ngay candy karon. Ako mo daw akong pastor, ang pastor ang ayan sa candy. Butan good ko. Butan ko. Oy. Walay. Patsay gugma para sa pastor. Magundang lang ko. Kung magsimba dari, why tawo na gugma ako. Okay, we need help in junior church. We keep losing kids. We only have 2 workers in junior church, so we need some people to grow and become junior church workers. Amen? All right, where are we at here? Stay with me. Here's the simple truth this morning. Do I know 100% for sure that ang Diyos nagipatay or namatay si Eric tungod sayang sala? No, I can't say that for sure. But the timing sure looks like it. Timing gayud sa Ginoo. Kinang simple nga kamatuoran karong buntag. Listen. Ang esensya sa atong Diyos naagayoy limitado. Kamo sulit, Pastor Mike, nagdula-dula ko sa salat, dugay na, wala pa'y problema. Paminaw sa verse. He that being often reproved and hardeneth his neck shall suddenly be destroyed. Sakali! Malaglang, dili mag-expectar. Kali lang. O kinang kamatuoran. Ang presensya sa Diyos, kung magmasukihon ta, I'm not talking about nakasala kada, Ginoo paliog pa sa ilo, ko na ko'y sayo, magbalik ka sa Ginoo. I'm not talking about that. I'm talking about ang pagpadayon diya sa sala. Dali mawala ang kaluwasan, kay naluwas ta hangtod sa hangturan, natay kirbuing walay katapusan. We're not talking about salvation.
And we're not even necessarily talking about death. Ay daghang paagi ang Diyos makaguba sa atong kinabuhi. Many times, all He has to do is step back ug mutugo ang sala mo guba sa atong kinabuhi. Daghang panahon ng Diyos, dali kinala mo hukom, ang sala manggod ang muhukom na to. Be sure your sin will find you out. Kinang kamatuoran ang presensya sa Diyos na limitado, and you don't know how soon that limit is coming. Para sa mga tao diya sa panahon ni Noah, 120 years. Para sa akong higala nga si Eric, 6 to 8 weeks, passing 2 months. And God said, okay, igot na, ulit na ka. Dali ka gana mo balik ka na ko, ulit na gyud ka sa langit. Naluwas ka, pero what may pulos diya sa kalibutan, ako mo paulit nimo. Usa ang Diyos mo dala sa anak nato sa langit. Usahay ang Diyos mo gubat kaniya pinagi sa dakong kaulaw. Nasakpan siya tubangan sa tanan. Naghunahuna ko kabayan sa pastor karon. Nagtugo siyang garbo, nagpuno sa iyang kasing-kasinog. Nag-start siya sa daghang problema sa lain-lain pastors dito sa US. Nakiglalis daghan, naggarboso gayud siya. Ang Diyos nagtugo nga siya nasayo diya sa iyang morality. Pero wala pa hamtong ang babaye na priso gayud siya. Giguba gayuri ang kinabuhi ug ang tibo o kalibutan nakakita. Kina akong tambag kanimo. Ayaw magpagahi sa imong liog. Ayaw magpagahi sa imong kasing-kasing. Say, Pastor Mike, maulaw ko sa imong mensahe karon. Wa ko nagtuyo magpaulaw sa tao. Saad gyud? Saad? Pero ang pastor kinahanglan mawali sa tibok Biblia, bisang gablo ko na mga membro wala pa nagtumuan sa tanan. Kung ang tanan membro magtuman, dili kinahanglan walihon. Dili gayud ko magwali aron maulaw ang tao. Magwali ko aron mag-warn sa tao aron sila makahimo sa matarong mga decision. Ayaw magpagahi sa imong liog. Tawata lang ang kamatuoran gikan sa Dios ug himo ang saktong decision. He that being often reproved and hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Siya nga sa makadaghan gibadlong, nga nagapagahi sa iyang liog sa kali malaglag, ug nga walay kaayo han. On every head bowed, every eye closed.